O sa sa City of Misamis Occidental ug sa tanan nagtanaw ka nato karon pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa UNC. Kumusta? May adlaw. Ako si Dazi Kumotikson, Agosto 11, 2025. This is Ozamis Today. Vlogger, kauban ni ini gideklarang persona non grata sa lungsod sa Jimenez. Duulan sa 40 million barangay road project sa Dimaluna, pagasugda na. Phase 2 sa traffic light system sa Ozamis, hapit nang makumplito alang sa luwas nga mga kadalanan ug kanunay nga pag-asinso sa dakbayan. Ozamis SK Federation mutabang og kampanya sa pagpananom og utanon. Filipino Homes, Ozamis branch gibuksan na sa dakbayan. Sa police report, piwod nga kan ni BIPAT member o kasamtangan ng caretaker sa usa ka tunghaan sa syudad, sikop sa drug buy-bust operation. Gulay, sekreto sa himsong nga panglawas, sumala sa City Nutrition Office, Ozamis. Bana nga na-admit sa ikaduhang higayon tungod sa peptic ulcer ug may 18,000 nga excess bill na tabangan na usab sa Asidso Ozamis Free Hospitalization Program. Ani ang detalye sa Ozamis Today. Vlogger, kauban ni ini gideklarang persona non grata sa lungsod sa Jimenez. Aning report. Gideklara sa sangguniang bayan sa Jimenez, Misamis Occidental nga persona non grata sa tibok lungsod sila Christine Medalla nga mas nailan sa social media isip Thin Medalla ug Mary Bella. Kini human sa kontrobersyal nga insidente diin usa kanila ang gitaho nga giluwaan ang Holy Water Fund sulod sa Parish Church of St. John the Baptist. Base sa report ug video nga mikalat sa social media, ang maong buhat giisip sa simbahang Katoliko nga grabing paglapas sa pagkabalaan sa simbahan ug direktang insulto sa pagtuo dili lamang sa lungsod apan sa kinatibuk ang mga magtutuo. Una nang gisaway sa Arsobispo sa Ozamis nga si Archbishop Martin S. Humuad ang nahitabo o gitawag kini nga grabing kasaypanan batok sa pagkabalaan sa mabutang balaan nga may resulta pa sa temporaryong pagsira sa simbahan alang sa pastoral assessment ug mga buhat sa paghinulsul. Ang resolusyon sa persona non grata gipaabot na usab sa sangguniang panalawigan alang sa dugang aksyon. Gidasig sa Archdiocese ang publiko sa pagrespeto sa mga balaang dapit ug butang. Ang persona non grata measure gipasa taliwala sa pagpangayog pasaylo sa vlogger ug kauban iniini. Ang maong resolusyon giduso na ngadto sa sangguniang panlalawigan alang sa dugang aksyon. Ang maong panghitabo nagpahinumdum sa kahinungdanon sa pagrespeto sa mga balaang lugar ug sa pagbantay sa atong pamatasan, ilabi na atubangan sa publiko. Dulan sa 40 million peso barangay road project sa Dimaluna pagasugda na, ma-report si Bueno Texon. Pagasugda na sa Madugay ang duulan sa 40 milyones ka pesos nga infrastructure project alang sa barangay Dimaluna. Ang barangay road nga magdugtong sa Purok 5 ug Purok 6. Kini nga update ang mapag-irbuhong gipahibalo ni Kapitan Roberto Pilinsag sa personal nga interview kaniya sa Asinso Ozamis News Channel adlaw Huwebes, Agosto 7. Nahibaloan nga dunay nagunang proyekto silang barangay nga may pundo mokabat sa 20 milyones ka pesos nga sumala pa. Hapit na usab makumplito. Kini nga proyekto magkonekta padulong sa usa ka elementary school sa barangay Balintawak nga dako makatabang dili lang sa mga motorista apan lawas tanan sa mga kabataang estudyante. Kuan na murag karong semana ba sunod semana sugda na gyud. Kaning 40 milyon nato gikan ni diri sa National Highway nato Purok 5 gaatbang ni sa Baybay Basirang going to Purok 6, Purok 5 lapos na dito sa Purok 6. So mo-connect po na dito sa barangay Balintawak. Gipadayag usab ni Kapitan nga dili lang basta-basta ang pundo nga nadawat sa ilang barangay karong tuiga. Tungod kay kini miabot na sa 60 milyones pesos worth of infrastructure projects.
Kini resulta sa pagpaningkamot ni 2nd District Representative Congressman Sanso Fernando Ando Fuentes Waminal pinaagi sa Department of Public Works and Highways kun DPWH nga bugos nga gisuportahan usab ni Governor Henry Waminal, Asinso Pinoy Representative Congressman Attorney Henry Indy Waminal Jr. ug samahan sa atong dakbayan nga si Mayor Sam Norman Go Puentes. Ang barangay di Maluna Purya Buyag kanong tuiga 60 million. 60 million. Oh, 60 million concreting. Dili basta-basta. So grabe good ang paningkamot sa ato ang mga leaders no. Sa DPWH man pandid kang kung Sancho Ando Fernando Waminal no. Kani good nga kuan niya matawag gani ni nga murag barangay Purok Road. Gisaysay usab sa kapitan nga dugay nang gihandom sa mga residente ang pagkongkrito sa maong mga dalan ug karong hapit na kini mahuman mas ayon na alang kanila ang transportasyon sa ilang mga produkto sama sa lubi, saging ug uban pang mga lugutmon. Kay kaning mga tawo gyud diha dugay na nangandoy nga mabutang dalan karon naa na gyud. Unsa mga produkto dito ka? Kasagaran mga lubi. Na mga saging kanang uban nila ng mga lagutmon sayon ra kay nila sayon na ipakuan sa merkado nato. Naghatag usab si Kapitan Linsag ug update bahin sa nahumanang mga proyekto sa ilang barangay. Lakip na niini ang Barangay Covered Court Project ug Barangay Health Station. Covered Court o kaning berting home nato kay na sa highway. Human na gyud. Schedule na sa turnover nato. Gihulat lang gyud nato si Kung Indi sa signal o kano sa gyud ang turnover. Pero hulat na gyud ko kano sa ang schedule gyud. Asang covered court mo? Covered court o kaning berting clinic nato. Pasalamat ang gipaabot sa kapitan alang sa mga lideri sa Team Asinso Administration tungod sa walay puas nga pagsuporta ug pag-atiman sa mga panginhanglan sa barangay, ilabi na sa pag-ayos sa mga gubaong mga kadalanan. Kini naghatag dili lang sa mas komportable apan mas luwas usab nga pagbiyahe sa tanan, labi na sa mga residente nga nagbiyahe sa ilang mga produkto. Nakita gyud nako ang pagpaningkamot nila dili lang sa barangay ni Maluna kundi halos-halos tanan barangay sa probinsya. Ilahang gyud gitagaan o pagtagad ang mga problema sa matag barangay, dili lang sa infra nato kundi sa mga social services pod. Kuang gyud sila tanan. Sa ilang paningkamot pasalamaton ang barangay di Maluna no, together sa council kinasing-kasing na mo ipaabot sa mga 3 pillars, Governor Attorney Henry Sibilya Waminal, kang Kung Ando Waminal, kang Kung Indi, sa ato ang LGU sa Osamis, headed by Mayor Sam Fuentes. Kinasing-kasing na mo mga katawhan sa Di Maluna. Pasalamat nining proyektoha ug sa mga social services nga naabil sa amo ang mga katawhan. Pa yung mensahe usab ang ipahayag ni Cristina Puentes, residente sa nahisukotang barangay. Diin matod pa niya, dako kinig ikabenepisyo sa mga lokal nga mga guuma ug uban pang mga nanginabuhi sama kaniya tungod kay mas dali na ang pagpaabot sa ilang mga produkto pinaagi sa mga konkretong kadalanan. Akong mensahe kay sila no nga sila kanunay nga magpadayon sa ila ang mga proyekto diri sa province of Misamis Occidental. So daghan kayong mga farmers nga mga ma-benefited, mga entrepreneur, mga tao nga ma-access ang maong mga produkto nga dili magka hirap-hirap. Ang Di Maluna Barangay Road Concreting Project nagpakita sa makanunayong pag-alagad og serbisyo sa Team Asinso aron matubag ang dugay ng panginahanglan sa komunidad. Pinagi sa maong konkretong dalan, gilauman nga dili lang kini maghatag og luwas nga pagbiyahe apan magabukas usab kini og daghang pang mga oportunidad alang sa padayong pag-asinso sa tanan. Alang sa Osamis Today, ako si Bernard Texon. Salamat Bernal. Phase 2 sa traffic lights system sa Osamis hapit ng makumpleto.
alang sa luwas nga makadalanan ug kanunay nga pag-asenso sa dakbayan ng Good News Ninyo Report. Padayon ang pag-asenso sa dakbayan sa Ozamis isip second class city gikan sa kani third class status niini. Pinaagi sa mga kalambuan nga nagpakita sa pag-asenso sa dakbayan. Lakip sa mga kalambuan nga napatuman sa asenso Ozamis administration mao ang installation sa traffic lights system nga gisugdan ubos sa administrasyon ni former Ozamis City Mayor ug karon asenso Pinoy Representative Attorney Henry Waminal Jr. ug ipadayon ubos sa liderato ni Mayor Attorney Sam Norman G. Fuentes. Proyekto nga nagtimaan sa tinudanay nga serbisyo dili lang aron makasabay sa modernisasyon apan aron masiguro ang kaluwasan sa tanan. Sa Facebook post sa Asenso Ozamis News Channel, makita ang pinakabagong updates sa makalihukan sa pag-instalar o pag-operate sa mga traffic lights sa mga major roads sa syudad. Particular ang Gango San Antonio intersection diin fully operational na ang traffic lights sa maong area. Kasamtangan na usab ng gitrabaho ang underground wiring sa Laurel Rizal Avenue intersection nga kung mahuman magkumpleto na unya sa phase 2 sa maong proyekto. Ubos sa liderato ni former Mayor Attorney Indy Waminal na patuman ang first phase sa traffic lights system sa Ozamis nga naglangkob sa installation sa 8 ka mga traffic lights nga unang giplastar sa pinakabisi nga mga intersections sa syudad. Ang phase 2 nga nasugdan panahon ni former Mayor Indy naglakip sa 7 ka mga traffic lights nga nag-appeal sa mga accident-prone areas sama sa Karangan Buli-Banyadero intersection. Kasamtangan nga unom na gikan sa 7 ka mga traffic lights sa phase 2 ang nakumpleto ug uban sa paspas nga trabaho sa Laurel Rizal Avenue intersection sa dili madugay mahuman na gayud ang phase 2 niini nga proyekto. Gisugdan Abril 7 ning tuiga sulod sa 4 ka bulan na lamang mahuman ug makumpleto na ang phase 2 sa traffic lights system project. Nga gitumong dili lang alang sa hapsay ug paspas nga dagan sa trapiko apan sa luwas nga pagbiyahe alang sa tanan. Ang pag-instalar ug pag-operate sa modernong traffic lights system sa dakbayan sa Ozamis nagpakita sa padayon ug kanunay nga paningkamot sa Asenso Ozamis administration sa pagduso sa smart urban development isip alayon sa infrastructure upgrades sa paspas nga pag-asenso sa syudad. Kini nagtumong sa paghatag og mas maayong kalidad sa kinabuhi alang sa tanang Ozamisnon. Ozamis SK Federation utabang og kampanya sa pagpananom ug utanon. Gitutukan niya Don Vicena ang balita anyang report. Salamat Don. Gipasalamatan ni Ozamis Sangguniang Kabataan Federation President Honorable John Phil Duhay Lungsod nga nahimong kabahin ang SK sa Ozamis sa aktibidad sa City Nutrition Office. Matod pa niya nga pinaagi sa maong programa mas mapresko o mas mapalapad pa ang mindset o kahibalo sa sektor sa mga kabatanunan kung unsa kaminungdanon ang pagpananom labi na sa mga utanon diha sa tugkaran. Nadapit si Konsehal John Phil Duhay Lungsod sa maong aktibidad gumikan kay ang mga ISKI member sa syudad maoy partisipante sa poster and slogan making contest diin ang pagpananom og pagkaon og mga utanon maoy tema sa ilang idibuho o i-draw sa poster og slogan making. Sa iyang pagtambong sa aktibidad sa City Nutrition Office, may labot ang extension activity sa National Nutrition Month 2025 niadtong Hulyo. Iya usab nga mapadangat og mapahinumdum ang maong kampanya og advokasya ngadto sa mga kabatanunan ning syudad. Sayang tan-aw dili paulahi ang tanan nga ang mga kabatanunan mamahimong ehemplo sa programa sa pagpananom og mga utanon og modelo usab sa dili pagkaon sa mga processed food apil na ang mga delikadong ilimnon sa mga kabataan. Celebration sa Nutrition Month, so series of activities, ma'am, no, na gawas ani murag daghan pa to nga mga activities. So lipay ko on behalf of the SK Federation of Ozamis City. We are so happy na gipasugdahan kini nga aktibidad sa Nutrition Office, of course with the support sa LGU Ozamis headed by Mayor Sam Norman Go Fuentes. Nga ani nga mga activity kay sayod man ta nga bulan sa Hulyo is a nutrition month kundi kini nga bulan nga ato gyud ipadayag kung usa ka importante ang pagkaon ug mga utanon, no? So sa kami, no, of course sa mga kabataan dako ako pagtuo og pagsalig nga pinaagi ani nga ilahang paghimo karon og pagdraw sa celebration sa kining nutrition month
usa ka pamaagi kundiin ma-inspire ang mga kabatanunan o kundiin pinaagi sa ilahang pag-drawing kundiin daghan nga mga mata ang kung sa dek importante ang pagkaon og mga gulay. So it is a first step kundiin nga atuag yung pangusga, no? At atuag yung ma-encourage especially ang mga kabatanunan nga tagaan natog dako nga pagtagad nga atong i-encourage nga magtanom tagdaghan nga mga utanon. Alang sa Ozamis Today, Adonai Desina report. Filipino Homes sa Ozamis Branch gibuksan na aniyang madetalye. Gipahigayon adlaw nga Biyernes, Agosto 8, 2025 ang grand opening og blessing sa Filipino Homes Ozamis City Branch nga anaa mahimutang sa Barangay Gango nga maghatag ed akong oportunidad ug kompletong serbisyo alang sa mga Ozamisnon sa pagpalit, pagbaligya, pag-abang ug pagtan-aw sa mga foreclosure properties. Mitambong sa opening og blessing sila si Konsehal Juanito Junjun Sakine Jr., Konsehal Dinky Suizo ug Konsehal Cecil Co. Ang chairman sa Economic Enterprise Committee nga nagpakita sa suporta sa Asenso Ozamis Administration ubos sa liderato ni Mayor Sam Norman G. Fuentes sa mga negosyo sa Dakbayan alang sa mas maayong serbisyo sa komunidad ug pagpalambo sa kita nga dako ikatampo sa pag-asenso sa katawhan ug Dakbayan. Sa iyang mensahe, gipahayag ni Konsehal Cecil nga kini mao ang pinakaunang opisina sa real estate service business nga nag-operate sa Dakbayan. This is the first kind of real estate services business in Ozamis City. So you are the first office to open this kind of business here. No? Whenever we look for a condo unit or a house, or we need services, we need to have our unit be rented, and di na dito magproblema. Kay naa na day ang Filipino Homes nga mutabang sa ato, mo assist sa ato, no? Pahayag ni Filipino Homes Unit Manager Ruby Hamili, ang Ozamis Branch maong ilang ika-119 opisina sa Filipino Homes sa tibuok nasud. Usa ka portal o marketing firm nga nagdugtong sa mga real estate developers ngadto sa mga kliyente o customer niini aron masayran nila ang mga produkto o proyekto sa usa ka area sama sa Camellia, Lumina ug Mediatrix Homes. Gawas niini ang Filipino Homes konektado sa kapin 700 ka mga developers nga adunay 1,900 ka mga proyekto sa tibok nasud ug nagtanyag usab sila og trabaho ug training alang sa gustong mamahimong ahente sa real estate. Gisaysay usab ni Hamili nga ang hinungdan sa pagtukod sa Filipino Homes sa Dakbayan sa Ozamis mao ang paspas nga pag-uswag sa syudad ilalom sa Asenso Ozamis Administration. Diin nakita nila ang daghang makabag-uhan lakip na sa infrastruktura ug kadalanan nga nag-indicate sa paspas nga economic growth sa Dakbayan. Nakita man gud namo sa Ozamis nga since from the late administration dayon nabalhin to nilang Sir Henry nga administration, paspas kayo ang development sa Ozamis. Daghan kay mig nakita nga mga infrastructure, mga new roads. Isa man na siya sa indication for kanang indication na siya for growth, kanang economic growth. Nakita na mo nga developing city ang Ozamis. Dako kayo migpanlantaw sa Ozamis. Dugang pa niya, usa-usab kini sa rason nga nakapadani sa mga investors ug developers nga magtukod mga proyekto ug mga development dinhi sa Dakbayan. Nakita na mo nga diferensya ra jud kaayo ang dagan sa Ozamis karon. So nakita na mo nga ang iyang growth ba pasaka gyud pasaka. Mo nang nainganyo mi nga magbutang og office to invite investors and developers nga magbutang sila og mga development diri sa Ozamis. Katong mga barato lang nga balay, katong mga affordable na apoy mga high-end kung kaya. Inana mo na amo ang gi-apas diri sa Ozamis. Was pa niini, usa-usab ka rason mo ang maayong kahimtang sa peace and order. Sumala pa niya, kay sa unang panahon mahadlok man gyud ta sa Ozamis kay magpatungod ka dira nga walay suga, pwede ka matulis. Pero kaloy sa Ginoo diring dapita murag ang amua pang signage ang dakog suga, wala man gyud nanulis.
Wa po'y tulisan ka may kwarta. Pahayag pa ni Hamili nga dali og hapsay usabang ilang proseso sa pagkuha silang business license ug permit. Kaluoy sa Ginoo ang among business permit bisag dili kayo kuan sa ilaha ba ang real estate services, dili kayo common. Gitagaan mi niya, gipagawas ang amo ang business license og 2 weeks. So daghan kay nag-challenge nako, dili nakaabot og 1 month ang imuhang business license, but wrong sila. Kay in 2 weeks time ning gawas siya. Ang opisyal nga pag-abli sa Filipino Homes sa Dakbayan sa Ozamis nagpakita sa padayon nga paglambo sa ekonomiya sa Dakbayan nga pinaagi sa pag-uswag sa infrastruktura, maayong kahimtang sa peace and order ug hapsay nga proseso sa negosyo ubos sa asenso administration. Gilauman nga kini mas makapalambo pa sa oportunidad sa negosyo, trabaho ug real estate services alang sa mga Ozamis noon. Samtang nagdasig usab kini sa dugang pang mga investors o developers nga mamuhunan nga makaamot sa kalambuan sa Dakbayan. Sa police report, ipiwod nga kanhi BPAT member o kasamtangan ni caretaker so sa katunghaan sa Dakbayan sikop sa drug abide bus operation yon medalyo alang sa Maritalye. Kapingon ko lang alas 2:15 sa hapon adlong Biyernes, Agosto 8 ning tuiga, gilusad sa kapulisan sa Ozamis City Police Station kon OCPE sa pagpanguna ni Police Captain Alpi Paglinawan sa Badukya, ang investigation officer sa OCPE ubos sa supervision ni Ozamis City OIC Chief Police Lieutenant Colonel Harvey Abellanosa. Ang usa ka bypass operation sa Purok 1 Barangay San Antonio, Ozamis City nga may resulta sa pagkasikop kang alias Maeng, 53 anyos, minyo o residente sa maong barangay. Base sa interview kang Barangay Konsyal Marcelito Similia Jr. sa Barangay San Antonio, si alias Maeng kanhi miyembro sa Barangay Peacekeeping Action Team kun BPAT, usa ka person who use drugs kun piwod o kasamtangang caretaker sa San Antonio National High School. Kining before kuha ni siya namo barangay BPAT, dayon ang school kay need man og kanang guard, so motong amuha siyang gipasa dire. Gi-recommend namo kay lagi kuha naman kining napakita bud siya nga maayo na. Pero actually kini siya surindiri ni siya. Dayon yes, usa ka piwod surindiri siya, dayon among gi kuan dire kay para dire siya may mutang pod, at least makabantay sa mga bata niana. Sa gipagayon nga transaksyon tali sa pusod buyer ug sa suspetsado, napalit gikan kaniya ang usa ka rectangular shaped heat cell transparent chassis nga adunay sulod sa gituang shabu. Atol sa pagbody search sa mga suspetsado nga gisaksihan mismo ni Barangay Kagawad Sibilya, representante sa DOJ ug mga sakop sa local media sa Dakbayan, nakumpiska gikan sa posisyon sa suspetsado ang 5 ka rectangular shaped heat cell transparent chassis nga dunay sulod sa gituang shabu, usa ka kaha sa sigarilyo og posporo og 500 piso bill nga giingong bypass maning. Ang nakumpiskang illegal nga droga adunay kinatibuk ang gimbugaton nga 3 gramos og may street value nga 20,000 og 400 pesos. Ang suspetsado gidala og temporaryong gidetiner sa Ozamis City Police Station alang sa hustong disposisyon og posible nga mag-atubang sa kasong Republic Act 9165 tungod sa paglapas sa Section 5 og Section 11. Si Barangay Kagawad Sibilya adunay pahimangno og pasidaan ngadto sa mga drug pushers o users sa ilang barangay batok sa padayon nga kalihukan sa illegal nga droga. Kami sa council apel si kapitan, kami dagan ming naibalan nga namaligya. Kini warning ni ninyo. Warning ni ninyo, ug dili mo muundang og pamaligya, maghinahinay ta kontra sa illegal droga. Nga naman, inyong mga pangalan tunog na kayo. Ulatan niyo maabtan mo sa inyong dimalas. Kay kamo kailan namin ninyo
taga-antang tamo og kuan, ang inyong mga pangalan ana sa barangay hall nakalista na. Ginamonitor na tamo ug di mo muundang. Labi na katong musakay og pambot matug lanaw. Kanang matug lanaw sa lanaw mo palit. Kamo. Kana og dili mo magundang mao nang sa dagat mo magagihan kay walay dakop. Diri sa mala di mo mangagi. Una sa pagadagan inyong mga pangalan ana sa barangay hall. Og dili mo magundang na, pasensyahay gyud ta. Ang maong operasyon malampuson nga napaygayon pinagi sa hugot nga paningkamot sa kapulisan sa Osamis ubos sa pagpanguna ni OIC Chief of Police Police Lieutenant Colonel Harvey Abellanosa uban sa solidong suporta sa asenso Osamis Administration ubos sa liderato ni Mayor Sam Norman Go Puentes nga nagpadayon sa pagpanalipod sa kalinaw og kahapsay aron magpabiling luwas og mamahimong drug-free ang dakbayan. Alang sa Osamis Chuli, ako si Leoncio Medalio. Salamat Leoncio. Gulay, sekreto sa himsog panglawas, sumala sa City Nutrition Office sa Osamis. Si Glenn Ray Ruluna alang sa Maritalye. Gidasig sa Osamis City Nutrition Office sa pagpangulo ni Ma'am Lileta Navarez ang tawang Osamis doon sa nga batasanon ang pagkaon ug mga gulay ug magluto sa masustansyang pagkaon silang tagsatag sa Kapirimalaya. Matod ni City Nutrition Action Officer Navarez, nagkadaghan na karon ang mga fast food, dilata ug mga instant nga mga pagkaon nga anas palibot nga kadugayan makahatag og negatibo epektos panglawas sa katawhan. Gipasiugda ni Navarez nga ang pagkaon og gulay dako og tabang sa lawas og kini paghatag og kusog, kahimsog og kalagsik sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ihatag og bugaton ni Ma'am Navarez ang pagpadayon sa nutrition education o giawhag ang tanang pamilya nga i-practice ang healthy eating at home isip paagi sa paglikay sa mga sakit o pagpalig-on sa resistensya. Alang sa Osamis Today, kini si Glenn Ray Ruluna. Bana na admit si ikaduhang higayon tungod sa peptic ulcer ug may 18,000 pesos nga excess bill na tabangan na usab sa asenso Osamis Free Hospitalization Program. Angela Maicarante, alang sa Maritalye. Sa ikaduhang higayon nga pagka-admit sa bana ni Ginang Felisa Bihasa nga si Tatay Raimundo Bihasa, 63 anyos og lumulupyo sa Purok 5 Barangay Baybay San Roque, Osamis City nga sa iyang unang pagka-admit na diagnose kini nga adunay gastroduodenal mass ug niini ikaduhang higayon miduol si Ginang Felisa, 61 anyos sa buhatan sa Asenso Osamis Administration ubos sa pagdumala ni Mayor Sam Norman G. Fuentes uban sa katuyuan aron sa pagpangayo og pinansyal nga tabang sa Asenso Osamis Free Hospitalization Program alang sa bayronon sa hospital niini nga mikabat sa 18,784 pesos and 40 centavos. Ako si Felisa S. Bihasa, 61 years old, taga Baybay San Roque, Purok 5, Osamis City. Ang katuyuan ako diri, nidol ko diri sa programa sa Asenso, tungod sa ako ang bayunon sa ospital nga 18,784.40. Matod pa ni Ginang Felisa, si Tatay Raimundo una nang na-admit niya tung bulan sa Marso tungod sa colon cancer niini. Apan base sa iyang diagnosis, aduna kini gastroduodenal mass ug karon na-diagnose kini nga adunay peptic ulcer disease. Akong bano, Raimundo Bihasa, 64 years old. Kuan ka ng colon cancer siya ug na peptic ulcer. Dugang pa niya, sa pagka-admit ni Tatay Raimundo niadtong bulan sa Marso, mikabat ang ilang excess bill sa hospital sa kapin 100,000 pesos. Apan kini, hingpit nga gi-zero balance pinaagi sa Asenso Osamis Free Hospitalization Program. Kaduhan na ako siya katong March. Na-admit siya, 100 kigay ang among balance, pero napasalamat ka pang kwato kay
zero balance po ko. Si Tatay Raimundo ang naagi-admit sa St. Joseph General Hospital ug isip ikaduhang higayon nga pag-avail ni Ginang Felisa sa programa sa Ascenso Uzamis Administration. Pasalamat ang iyang gipaabot nga na zero balance gayud ang ilang excess bill sa ospital ug ingon man sa tulo ka mga haligi sa probinsya, ilabi na ni Mayor Sam Norman G. Fuentes nga padayon sa paghatag og pinansyal nga suporta alang sa mga katawhang nagkinahanglan og tabang sa pagpahospital. Salamat jud dako ko pasalamat sa atong mayor nga si Sam Norman Fuentes, si Congressman Indy Waminal Jr., si Congressman Ando Waminal, ulabi na sa atong amahan nga si Governor Henry Waminal Sr. Daghan kaayong salamat sa inyong programa nga nakatabang jud sa mga nagkinahanglan ug labi na katong mga pobre. Alang sa Uzamis Today, ako si Angela May Quirante. Salamat me, ang Uzamis Today hatod kanato nga serbisyo publiko sa Ascenso Uzamis Administration ubos sa pagdumala ni Mayor Attorney Sam Norman G. Fuentes, pinaagi sa Ascenso Uzamis News Channel. Alang sa dugang informasyon, please like our official Facebook pages. Sam Norman Fuentes, Attorney Indy Waminal, Kong Ando Waminal, ug Ascenso Uzamis News Channel. Sa ngalan sa buong AON sa team, Leoncia Medallo, Bernal Lacson, Adoni Vicena, June Porgatorio, Ares Carpio, Kim Tangaro, Macjul Malinis, Mary Melody Reyes, Angela Mecarante, Mary Ann Lumapas, Xander Delides, Glenn Ray Ruluna sa Misamis News Network. Ako si Dazzle Humodixon. Daghang salamat. Kanunay Ascenso Uzamis. Padayon Ascenso Segundo Distrito, Ascenso Misamis Occidental, Ascenso Pinoy.